Nakuhaan og hulagway ang itom nga mga box nga gituuhang dunay sulod nga mga election paraphernalia nga naasulod sa usa ka balay sa Davao City. Sumala sa pahayag sa tag-iya sa compound ngadto sa kapulisan. Ang sulod niini solar panel ug Wi-Fi transmission equipment gikan matud pa sa COMELEC. Aniya ang report ni Jandy Esteban. Mao kini ang mga hulagway nga gipadala sa GMA Regional TV1 Mindanao sa usa ka concerned citizen. Makita ang mga itom nga mga box nga dunay logo sa Commission on Elections sulod sa usa ka balay sa Santol Street, Purok, Santo Niño, Dumanlas, Barangay Buhangin, Davao City. Gituuhang mga election paraphernalia kini apan nahibulong siya kung nganong sa usa ka pribadong propiedad kini gipamutang. Giadtuan sa news team ang lugar. Tuod man, dunay box nga gitabunan og trapal. Wala na miatubang kanamo ang tag-iya sa balay. Sumala sa usa ka residente, nakita nila nga gidiskarga ang mga box niadtong Sabado sa gabi, March 29, ug natapos kadlaw na sa Domingo, March 30. Gidiskarga ang mga gamit ay katong mga box na itong is na siya seal gyapon. Pero ordinary tao lang yun ang nag-grab. Wala siya yung mga convoy, wala yung mga police. Murag sobra sa 10-wheeler nga wingban. Naabtan ako, isa na lang kay nag-discard sila sa isa. So balid duha ka wingban. Duha daw to. Sumala sa Davao City Police Office, na-blatter na kini niadtong April 4 sa hapon. Base sa pahayag sa tag-iya sa compound ngadto sa pulis, ang sulod daw niini mga solar panel o Wi-Fi transmission equipment gikan COMELEC Manila nga nakatakdang iapod-apod sa mga barangay sa Davao Region. Sigon sa pariyente sa iyahang daughter-in-law nga maoy nadaog daw sa bidding aron magsilbing storage provider, nag-request daw sila og assistance apan wala na nasulti kung kag kinsa o asa nag-request og assistance aron temporaryong i-store ang mga ekipo sa ilahang compound. Pero giberipika pa kini sa kapulisan. Sumala sa barangay Kagawad nga among naistorya, wala matud pay nakig-coordinate sa barangay kalabot niini. Wala sab daw mapakita nga dokumento ang tag-iya. Naalarma siya kay sa iyang pagkahibalo sa usa ka designated warehouse o storage facility kini dapat ibutang og bantay sarado sa otoridad. Istorya namo through video call ang isa sa mga umagad sa tag-iya nga kana daw nga election paraphernalia gikan daw na sa A1 Logistics, gikan pa daw na sa Manila, sa Laguna, kuan niya by tracking. Naibulong jud mi kay kami mismo sa barangay wala jud mi nahibaloan na even the PNP dapat ang pag-storage ni ana dapat do na ba nay mga gikan sa COMELEC, do na ba yung security ana arma na jud mi. Gilayon nila kining gipabantayan sa mga barangay tanod. Doon na nasay nagbantay nga mga pulis sa lugar. Sa gipagulang official statement sa COMELEC Central Office, ilang gikumpirma nga mga COMELEC paraphernalia gyud ang mga nakuhaan og hulagway sulod sa usa ka balay sa nasampit nga lugar. Sumala pa nga dili daw ni mga makina kundi mga Starlink equipment ug mga solar panel nga gamiton sa pagtransmit sa election returns ug certificates of canvass ug dili matud pa kini makaapekto sa pag-ihap o pagbasa sa balota. Sa maong pahayag giangkon sa I1 Resources Joint Venture o I1JV with Ardent Networks Incorporated nga maoy official service provider sa COMELEC nga ang maong balay temporary staging hub diin temporaryong ibutang ang mga gamit una ang pinal nga delivery niini sa mga opisina sa mga election officer sa nagkaraiyang lugar sa rehiyon. Pagka April 15, 2025 daw, ikabit na kini sa mga voting o canvassing center sa Davao Region. Busa, wala matud pa sila nakita nga irregularidad sa pagbutang sa mga election paraphernalia sa mong balay. Hinuon, gimando sa COMELEC sa I1JV nga i-relocate ang mga ekipo sa mga designated election offices, ilawom sa supervision sa COMELEC personnel ug Philippine National Police. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Jandy Esteban, 1 Mindanao.